tasa. Okay, good. Alam po ng body ma. Oh, wala pa kayo. Palungan na. Ah, Ay, iba na. let's go. Okay. Mag-ibay naman yan. Dito naman yung cut. Luto pa ito sa cut. Mga hoy, kay. Oh, mga ganito mga kinabuhi. Ano kung... Tatlo ko. Bakit? Dapat unahan. Oh. Ay, nakiba na. Ito ma. Ini ginabasan. Terus taas nagabasan. Tambog dire muna ilang gika. Yo! Basa-basa ko na ito. Tumisya sapa. Nangahoy. Baluanay na isawa diri ay may ulit. Ipas ana siya. Yan ay, pwede ko ba? Salamat saya. Idol Rapi Tulpo. Yo, what's up, Super Pam? Muna si Ginong, magkita na yun po ka-super anay kay. Alas ka balik ko ulit kuya. In fairness, Ginong, in fairness. Masinas Rapitul po ron diri. Ha? Masinas Rapitul po. Kita na sa Idol Rapi Tulpo. Salamat saya. Ay. Ha? Iba na. Salamat saya. Ada Rapi Tulpo.
May TV news. May isang baka naman. Mas lalo niya ang dako kayong kahon. Kala pinatorte. Para naipiso siyang likod. May ulod di raw lang. Salang to. Wah, ay Manok din eh. Ay, katumbang nga. Ay, kamangihik ko. Nato videoan kay nangihi siya. Ay ko. At mo nila siya nga pertires kahayag. Woo! Ay ulang na po niya mi papa dili kay. Ay rapid talpa. Dito ito. Kuha anang kuan ay bugatong mataon. Ha? Bulat lang. Eta. Yan pa. Ano Uban. pa? Sige. Sige. Hindi naman nakabugat na ng masaon. Nakalainan po yung pinatan. Dito na to. Dito. Ang pagulon. Sala. Sige. Wala na unahan. Iposa tayo. Video unahan. Pero titipin ko ani ya. Sasa. Okay, post na po. Sasa. Ano wasa? Bukat pusgan. Turkey is in the house. Sana nung pula, patas ka mangga mo. Man. Ha? Asa lagi? Kana? Di pa ka na namulak ng pula? Ay. Lako na. Nakaw ka na ng... Kana ka naman, das proan. God? Wait lang. Okay. Dala. Okay. Oh,
Marta na siya super farm kay kupas na kayo. Akong kahoy dala oh. Nagib lalim. Managing mo putasa. Umorto siya, thank you. Sana ko.